Mayong gabi kaninyong tanan mga igsoon. Kining akong wali karon usa ni ka series bahin sa kaluwasan. Kay balo ko nga kamo luwas no na. Kay balo ko nga daghay nagtupod nga luwas na apan wa pay kasiguruhan. Wa pay ingon nga do na siya gikuptan nga tinuod gyud. Kay tungod maingon pangutanon nato naon sa kamang pagluwas. Basta na ning kamot ko, misalig ko sa Ginoo. Ang pagsalig ba nimo mo'y makaluwas nimo? Atong klarohon. Kinahanglan gyud nga atong maklaro ang kaluwasan nga gitudlo sa Dios, dili pagtudlo sa mga tao sa ilang mga paningkamot kundi unsa may gisulti diha sa Biblia. So kining pagtulon-ana mga igsoon, taas-taas gid ni hinaot pa nga kamo makasubay niini. Karong gabi na magsugod ta bahin sa pagkahingpit sa pagkadautan sa tao. Kay tungod kung dili nato masabtan ang atong kaugalingon nga kita makasasala unya di ta mo dawat, way kaluwasan. Kay unsa may luwason og way sala? Tinuod nga dunay sala, busa dunay kaluwasan. Og di po ka mo angkon nga ikaw makasasala, wag dili gyud ka maluwas. So kinahanglan ato masugdan anita magsugod. Mao ang pagkahingpit sa pagkadautan sa tao. Ato kining basahon diha sa Roma 3 apan pahinumdom igsoon. Kining bersikulo dili nato ni i-apply no sa tanang tao, sa tanang buhat sa tao, sa tanang pamaagi sa tao, sa tanang pagpaningkamot sa tao. Kay tungod kining Roma 3 bersikulo 10 ngadto sa 23 o ngadto sa 6:23 maigsoon kini may kalambigit ni sa kahimtang sa tao sa espirituhanon. Dili sa pagkatao uunod nun, kundi espirituhanong kahimtang, mauning ang balang kasulatan nagsultig yun og klaro kayo unsay kahimtang sa tao sa diha nga siya naa sa kasalanan sa espirituhanong panlantaw, dili sa unod nun. So, kini sabto nato ni sa espirituhanong pamaagi. Busa mag-amputa o mangayo tabang sa espiritu kay tungod ang pulong sa Dios espiritual kini masabtan lang sa espirituhanong pagsabot. Amputa maigsoon. Lord, among iampo nga ikaw mo mutabang kanamo sa pagsabot sa imong espiritual nga pulong subusa among pangayo ang paglihok sa imong balang espiritu nga may mag-abli sa matag kasing-kasing sa matag usa aron masabtan namo ang imong kabubuton bahin sa among kinabuhi ug labi na sa kaluwasan. Salamat Lord, mao kining among pag-ampo di lamang sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. Amen. So basahon nato maigsuon Roma 3 bersikulo 10 ngadto sa 18. Unya mulaktaw ta ngadto sa Roma 3:23, unya ngadto sa Roma 6:23. Nagiingon Roma 3:10. Ingon sa naisulat, walay matarong, wala bisan usa. Walay usa nga nakasabot, walay bisan usa nga nagapangita sa Dios. Ang tanan na nagsukwahi, nagadungnan sa pagpangadaot, walay nagabuhat og maayo, wala bisan usa. Ang ilang tutunlan may usa ka lubong inukban. Ang ilang mga dila ginagamit nila aron sa panlimbong o paglimbong. Ang lala sa mga bitin anaa sa ilalom sa ilang mga ngabil. Ang ilang baba na puno sa mga panghimaraot o sa mapapait nga mga pulong. Ang ilang mga tiil maabtik sa pagdalagan aron sa ilang pag-ula sa dugo sa mga tao. Sa ilang mga dalan anaa ang kalaglag o kaalaot. Og sa dalan paingon sa kalinaw sila wala manghibalo. Ang kahadlok alang sa Dios wala diha sa tubangan sa ilang mga mata. Busa Roma 3:23 sanglit na kasalaman ang tanan nakabsan sa himaya sa Dios. Kay tungod nakabsan ang suhol gikan sa sala Roma 6:23 kay ang suhol gikan sa sala mao ang kamatayon. Apan
Ang walay bayad nga agasa gikan sa Dios mao ang kinabuhing dayon diha kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. So nasabtan nato maigsuon nga sa espirituhanong panglantaw o kahimtang sa tao walay bisan usa nga matarong. Walay bisan usa nahisulat, walay bisan usa. Busa ang tanang tao dautan. Unsa man ni katinuod? Ang tao ba dili makahimo o makabuhat og maayo? Wala ba'y kinaiya ang tao og mga maayong binuhatan? Wala ba sila magpangita sa tinuod nga Dios? Kining tanan tinuod kayo nga gisulti kay tungod pulong kini sa Dios. Iya kining pulong gikan sa iyang ngabil nga gipasulat sa mga taong dinihugan sa balang espiritu. So, ginahukman sa mga tao ang pulong sa Dios nga dili tinuod. Kay tungod, ang tanang tao nakabsan sa kaalam, sa kamatuoran. Managiingon sa Hosea 4:6, ang akong katawhan ginalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Nga naman, tungod kay ilang gisalikway ang kahibalo. Mao nang gisalikway pud sila sa Dios. So kining Roma 3:10 ngadto sa 18, gipakita diri nga ang tao gyud hingpit sa iyang pagkadautan. Kay tungod naisulat walay matarong, wala bisan usa, walay nagpangita sa Dios. Kay tungod ang tanan buta og tanan walay kahimuan. So ang pangutanan nato, ngano mang ang tao nahimo mang hingpit nga dautan? Kanos ama ni mahitabo? Unsaon man pagkaluwa sa tao niining kahimtanga? Mao ni atong sugdan sa tuki gikan sa pulong sa Dios. Tan-aw natin nato ni sa tulo ka bahagi. Tulo ka puntos. Primero, kining kamatuoranan nga atong angay masabtan, kinahanglan atong susihon. Magsugod kita diha sa pagka binuhat sa tao. Giun sa pagbuhat sa Dios ang tao. Balik ta sa Genesis 1:26. Nagiingon sa Genesis 1:26 og 27. Og maingon ang Dios, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Ingon na sa kasama nato. Og magabuot sila sa mga isda sa dagat og sa mga langgam sa kalangitan og sa mga kahayupan og sa tibuok nga yuta og sa tanan nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. Og gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kaugalingong dagway. Sa dagway sa Dios gibuhat niya sila, lalaki og babae iyang gibuhat sila. So ato makita dinhi ang kabubuton sa Ginoo. Primero, kabubuton sa Ginoo nga ang tao gibuhat sumala sa iyang dagway. Sa iyang dagway. Unsa mang dagwaya? Kini bang atong unod-non dili? Kay tungod kun ang dagway sa Dios sama nato ay mura lang po siya tao. Now ang Dios kay dili man tao. Siya espirituhanon man. Mao na daghang kasaypanan sa mga tao nga maghimo sila mga ribulto nga daw kini maoy representasyon sa Dios. Kay kung kanay buhaton nimo, usa na ka dako kayong blasphemy. Sa Bisaya, wa ko kay bawon say blasphemy. Usa na ka kalapastanganan. Nga naman, kay tungod ang Ginoo nga way sinugdan, way katapusan, dili makita kay apan tinuod, imong gilarawan sa usa ka butang nga dunay sinugdanan, dunay katapusan, unya makita, usa na kadakong blasphemy. Sacrilegious kana. So busa dili gyud ikaindig ang Dios sa mga butang. Espirituhanon siya. O kanang espirituhanong dagway sa Dios naa ka nato, sulod ka nato. Sama ikaduha, kabubuton sa Ginoo nga kita mo mamahala sa tanang binuhat ining kalibutan kay tungod dagway na sa Dios nga ang Dios gyud maoy mo atiman sa tanan, maoy mag-rule sa tanan. Kana pong dagwaya naa nato, dagway sa Dios na. Ang pagkabalaan, ang pagkamatarong, ang mahigugmaon, mo ni dagway sa Ginoo nga naa ka nato. Kay tungod kita mahimong mo mutuo, mahimong magpakatarong, mahimong mugugma.
Unya kabubuton sa Dios nga ang tao gibuhat niya nga lalaki o babae. O ika sa sunod gikabubuton sa Ginoo nga ang babae magagikan sa gusok sa lalaki. Unya ang lalaki magagikan sa abog sa yuta. Kabubuton sa Dios na. Kay tungod ang tao dili makabuhat og tao, ang Dios lang gyud makahibo. Unya karon ang Ginoo mo'y hatag og kagamhanan sa mga tao nga bisan sa binhi sa lalaki babae ana mo gawas gyud ang tao. Pan gitry ni sa mga tao nga bubuhat og tao. Apan dili perfect sama sa gibuhat sa Dios. Karon ang lalaki giumol gikan sa abog. Mao ni kabubuton sa Ginoo nga gikan tas abog. Aron wa tay ka ay panghambog sa atong Dios nga kita dato nga maalam no abog rata. Genesis 2:7 nag-iingon, o giumol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta o gihuypan niya sa mga buho sa iyang ilong sa gininhawa sa kinabuhi o ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Disagikan ko no ang kinabuhi nato gikan sa Dios, kinabuhi sa Dios. Busa kita kalag nga may kinabuhi. Timan ina kalag nga dunay kinabuhi. Okay? Kalag. But pasabot, maying suon, we are spirit nga dunay kinabuhi. Ikatulo, kabubuton sa Dios nga lig-unon ang atong relasyon kaniya. Unsaon pagpalig-on sa atong relasyon ngadto sa Dios, mao ang iyang kabubuton, ang kanyang will nga iyang gisugo kanatog unsay angay natong pagabuhaton. Nagaingon Genesis 16-17. O si Jehova nga Dios nagsugo sa tao nga nagaingon makakaon ka sa tanan nga kahoy sa tanaman. Apan sa kahoy nga sa pag-ila sa maayo og daotan dili ka makakaon ini kay sa adlaw nga mukaon ka niini mamatay kagayon. Dili buot sa Dios nga mamatay ang tao. Ang buot sa Dios nga kita managamtam gyud sa mga panalangin maayo nga binuhat. Busa naghatag siya pasidaan sa tao nga ayaw ka na hilabti, ayaw supakang akong suga kay tungod musupak ka niya na mamatay ka gyud. Ang buot sa Dios nga atong relasyon kaniya naa gyud lig-on pinaagi sa espiritual natong relasyon sa Ginoo. Lig-on gayon. Apan kay tungod ang kabubuton sa tao doon na may kagawasan o gitawag og free will sa diha nga gitagaan sa direction sa Ginoo aron malig-on ang relasyon misupak gid siya. Sa pagsupak niya nini unsay nahitabo maigsuon nga ang tao buhi nga kalag wala pay kamatayon, walay mga sakit balatian, walay kalisdanan. Unsay nahitabo? Nahitabo kining maong mangubutanga. Nag-deteriorate ang tanan. Bisan pa ang tao. Doon na katapusan ng tao. Doon na katapusan ng tao. Kaya tungod, gisupak ang usang balaod sa Dios. Karon, sa diha nga nakita nato giunsa pagbuhat sa Dios ang tao, perfect yun. Ngunit dunay free will aron nga magpabiling lig-on ang relasyon sa tao ug sa Dios. Apan ang tao misupak man. Nagaingon ng 1 John chapter 3 that sin is the disobedience of the law. Kasalanan. Tungod sa kasalanan ang tao nahulog diha sa consequence sa kasalanan. Now, adto ta tan-aw nato ang pagkahulog sa tao sa sala. Nakabalot ta nga sa Genesis chapter 3 verse 1 to 8 diha gyud nakasulat gyud diha kung giunsa sa tao ang pagsupak sa balaod sa Dios nga balaan kay nagtuo siya nga pinaagi sa tentasyon siya yawa mahimo siyang makinadmanon. Makaybalo siya dautan o kung sa'y maayo. Apan ang iyang pagkaybalo sa dautan o pagkamaayo, gikan sa iyang pagsupak sa kabubuton sa Dios. Unsay nahitabo sa tao? Unsay gisugo sa Dios atong basahon Genesis 2:16-17?
O si Jehovah nga Dios nagsugo sa tao nga nagaingon, makakaon ka sa tanan nga kahoy sa tanaman. Ambot pasabot, matagamtam nimo ang akong kaayuhan kaluoy diha kanimo sa tanang panalangin. Apan sa kahoy nga sa pag-ila sa maayo sa dautan, dili ka mokaon niini. Kay sa adlaw nga mokaon ka niini, mamatay ka gayod. Unsay nahitabo? Sa Genesis chapter 3. Gisupak gayod ni Eva. Og tinuyuan usab sa pagsupak ni Adan. Kay tungod, misunod siya sa iyang asawa. Unsay nahitabo nila? Namatay ba sila diha dayon? Namatay ba sila? Maigsoon, namatay sila. Dili pinaagi sa pisikal, kundili sa ilang espiritual. Sama ra po sa akong amahan. Niadto, doon na may relasyon, ang among relasyon, amahan o anak. Ang akong amahan nahigugma kanako o ako po nahigugma kaniya. Apan sa diha nga ako, misupak na sa iyang balaod, sa iyang gugma, ako naghubog-hubog na niadto, manungbag ng mga tao. Unsay nahitabo sa among relasyon sa akong amahan, kay gitagaan ko siya kaulaw sa mga tao. Mingon ng akong amahan, layas Isidro. Ayaw na, tuwa na kumuang ko ni mong anak. Unsa may nahitabo, nabulag na ang among fellowship. Apan ang among pagiging anak, no? Wala na gyud. So bisan pag nagkauban mas balay, apan bulag ang among relasyon sa Ginoo. Kay tungod sa akong sala. Mao nay primerong namatay, espiritual ang namatay kang Adan o kang Eva, nagbulag sila sa Dios, busa ang but pasabot sa bulag, patay. Death means separation. Managingon sa James chapter 2. That faith without works is the same with body without spirit, mayroon pong death. So busa nagaingon ang Ephesians 2:1, og kamo iyang gibuhi sa mga patay pa kamo tungod sa mga kalapasan og sa mga kasalanan. Manisulti ni Pablo ngadto sa mga Kristiyanong wa pa maluwas, sila bulag sa Dios apan sa grasya sa Ginoo sila nangabuhi, sumala sa verse 3 to 5. Tungod sa sala, wala nay espiritual nga relasyon ang tao. Separated na. O niya ang separation ni wala gyud katapusan. Wala gyud healing pinaagi sa tao. Walay pagpaningkamot bisa pag unsa ang pagpaningkamot sa tao dili gyud. Nganuman tinuyuan sa Ginoo nga dili gyud makahimo ang tao nga makakabot sa Dios. Isaiah chapter 59 verse 1 and 2 nagaingon mga igsoon. Nagaingon sa Biblia, Isaiah 59 verse 2, ani akaron ang kamot ni Jehovah wala pamubi aron kini dili makaluwas. Ni pabugaton ng iyang igdulungog aron kini dili makadungog, apan ang inyong mga kasalanan maoy nakapahimulag kaninyo og sa inyong Dios, og ang inyong mga sala nakapatago sa iyang nawong gikan kaninyo aron siya dili makadungog. Grabe kayo ang sasala. Ang Ginoo gyud mo tuyog gyud nga di ka paminawan tungod sa sala nimo. Nagaingon sa English, behold, the Lord's hand is not so short that it cannot save, nor is his ear so dull that he cannot hear, but your iniquities have made a separation between you and your God, and your sins have hidden his face from you so that he does not hear. Grabe kaayo ang sala. Igsoon. Makabulag yun sa Ginoo sa tao. Tungod ni ana maigsoon, nagaingon ng Romans 3:10, it has been written, no one is righteous, no, not even one. Wala gyud. Mao nay espiritual na kahimtang sa tao, bulag yun sa Ginoo kay tungod sa sala. Mo nang di gyud makahimo ang tao sa pagpaningkamot usa pagkabot ngadto sa Dios, kay nagaingon sa Romans 3:23,
For all have sinned and fall short of the glory of God. Sanglit na kasalaman ng tanan. Busa nakabsan sa himaya sa Dios, dili gyud makaabot. Unsa mahitabo niini? Romans 6:23, the wages of sin is death. So ang tanan nakabsan sa himaya sa Dios. Busa bisag unsaong pagpaningkamot sa mga tao, bisag unsaon sa paghimog maayong mga butang, bisag unsaon sa paglimos, bisag unsaon pagpamembro sa kareliyon, bisag pag ilang pastor ang ilang pare gitawag og santo, dili gyud sila makakabot ngadto sa Dios. Busa samtang nagkapuliki, naningkamot sa pagpamaagi, pinaagi sa reliyon nga sila makakabot sa Dios, misamot ang ilang kasalanan. And the wages of sin is death. Manang reliyon, why reliyon makaluwas, may iksoon? Muna'y primerong namatay sa tao, spiritual. Kaya tungod ang tao nabuwag na sa Dios, nanapod ang physical death, may tabo sa hinay-hinay. Ngano mang hinay-hinay man? Ngano kaingon man kung hinay-hinay? Hay mo na sa Biblia. Well, basahon nato ang Hebrews chapter 29, Hebrews 9:27. Ano sa may gisulti sa Hebrews 9:27? Nagaingon. Baigso. Og maingon nga ang tao ginabutan nga mamatay sa makausa ra. Og tapos niya na mao ang hukom. Unsa kuno ang kamatayon sa tao? Pagbuot sa Ginoo. Kun kano sa So ang Ginoo mo'y nagbuot sa matag usa ka tawo kung kano siya mamatay. Nganong wa man siya mamatay dayon diha sa pagkasala nila Adan ug ni Eva. Nganong wa man mamatay? Kay tungod ang Ginoo maluluyon. Nga mamatay ang tao diha lamang sa ilang sala kay tungod ang bayad sa sala maong impierno. Busa wala pa ta mamatay kundi iyang gimbutan kung kano sa kita mamatay aron tagang kitag higayon nga kita gyud makakaplag kaniya. Dili ba kayo makakabot kung dili makakaplag kaniya. Common grace. Mao nay grasya maigsoon. Dili kay ngong pagkaon ang grasya and blessing actually ang mga sudan, mga kanon, that's a blessing. Pero grasya sayo pang atong kuan diha kay ang pagtuon nato ang grasya sa Ginoo, mga literal dili. Ang grasya kanang nabuhi ta nga wa pa ta mamatay. Kay tungod makasasala kita kay kung mamatay ta dayon impierno yung dako. It's a common grace. Nganong common? Kay kinipala alang sa tanang tao. Aron ang tanang tao gitagaan sa Dios og higayon nga makakaplag sa Dios. Mao na nga kita nabuhi pa nini. Kita nagdato, nabantog na, nakakabuot taas kayong edukasyon. Para asa man na? Para asa man yung mga butang? Para asa man yung akong kinaadmanon? Para asa man? Basahon nato ang Acts 17:25-28. Nagaingon. Ni pag-aalagaran siya sa mga kamot sa tao, nga daw may pagpanghinahanglanon pa siya. Sanglit siya gayod mauman gani ang nagahatag og kinabuhi og ginhawa og sa tanang butang ngadto sa tanang mga tao. Kining bersikulo karugtong dito sa nauna sa 23-24, kaya mga tao gyud ang ilang pagtuo sa Dios nakapuyo diha sa payag-payag unya ilang halaran og mga bulak nga murag ang Dios na inang panginahanlon kanila dili kay tungod ang Dios may naghatag kanato kinabuhi, may naghatag sa tanan natong panginahanglanon. 26, siya mao ang nagbuhat sa tanang nasod sa katawhan gikan sa usa ka tawo, gikan kang Adan, tanang tao. Aron papuyon nganong milungtad taning kinabuhi, aron papuyon sa tanang dapit sa yuta, tapos niya maandam ang mga gitagal nga kapanahunan o ang mga utlanan sa mga dapit nga ilang pagapuyan. May katuyuan sa Ginoo nga kita mabuhi pa ining kalibutan nga dili ta nga mamatay dayon aron kita makatagamtam sa iyang grasya. Siya mo'y hatag kanato og
kapanahunan sa atong kinabuhi, labi na sa atong kinabuhi. O mao'y nagahatag ka natog mga utlanan ug asa ta paingon, asa kaabot, asa ta padulong. Tanang panghitabo dinhi maigsuon dili na aksidente, usaray katuyuan na. Unsa may katuyuan nganong nabuhi ko nga Pilipino, nga akong ginikanan, nganong mao ni akong grado, mao ning akong kahimtang dato ko nga patindog ko mga building. Unsa may hinungdan, unsa may katuyuan sa Dios ana? Ang katuyuan nasa 27. Basa na to ang 27, unsay katuyuan? Aron sila mangita sa Dios. Basin pag ila siyang mahikapan o makaplagan, bisan tuod nga siya dili ra halayo gikan sa matag usa kanato. Kay diha kaniya kita nangabuhi og nagalihok og nagalungtad og matud pa usab gani sa inyong mga magbabalak kay sa pagkatinuod kita iyang mga binuhat, iyang mga anak sa pagkabinuhat. Creation, mga anak ta. Kay tungod ang anak sa Dios, kadtong modawat kang Kristo. Dili kang kining pagkabinuhat. So unsay katuyuan, unsay misyon nato aron mangita sa Dios. Mao na apan haay man ang mga tao karon. Tuwa sila sa trabaho trabaho, pagkadato, pagkalipay, kasadya, bahakhak diha. Tuwa sa dito, wa magpangita og Dios man ang mga matay sila sa ilang sala. Apan dili nila mabaso ng Ginoo kay tungod naghatag ang Dios og panahon nga kita makapangita kaniya. Grasya na, common grace. Managi gitawag ni Don Moen nga God is good all the time. Yes, of course, God is good. Common grace. Ang common grace kini gihatag kanato nga grasya sa Dios aron kita magpangita didto dalan ngadto paingon kaniya aron kita maluwas. Unsa may common grace nga ang ikaluwas sa mga tao mao ang gospel. Ang gospel, ang ebanghelyo, mga pagwali gitagaan tag panahon aron makapaminaw ta ato ng katungdanan nga atong pangitaon tungod sa iyang grasyang common atong pangitaon ang katong dalan sa kaluwasan mao kana ang pulong. Kay ang pulong, ang ebanghelyo, ang gisulti diya na mao ang special grace, ang grace of salvation. Apan unsay gibuhat sa tao? Hala, nagpakabisi ning kalibutan. Mayon sila nga maayo kong tao. Nagtuo kog Dios. Dili na igo pagtuo. Usa mga matay sila sa ilang pagtuo. Subo kayo paminawon migsuon. Nga ang tao mga matay nga nagtuo sila luwas nun. Katungod sa ilang pagkamaayo, nang hatag sila milyon sa mga naigo sa bagyo sa Undoy, naigo sa Ulysses, nakahatag sila dito. Magunsa man na maigsuon. Nagaingon ng Romans 3:10, it has been written, no one is righteous, no, not even one. So kinahanglan gyud diha sa pulong sa Dios makadawat ta og pagtuo kay ang pagtuo nagagikan sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Nganong moabot ang pagtuo sa pagpaminaw kay tungod sa atong pagpaminaw ang balang espiritu mulihok sa atong kasing-kasing. Og siya maghatag kanatog bag-ong kinabuhi. Ianak ta diha pag-usab. Kay mingon si Kristo sa John chapter 6 verse 63, the word I spoke to you is spirit and the spirit gives life. Mingon pod ang 1 Peter chapter 1 verse 23, kamo gianak pag-usab pinaagi dili sa binhi nga madugta kundi dili pinaagi sa binhi nga bulungtad hangtod sa kanturan mao ang pulong sa Dios. Og kadtong gianak pag-usab nagaingon sa 2 Corinthians 5:17, busa kun ang tao anaa kang Kristo, siya bag-o nang binuhat, ang daang mga butang nagpangagi na, tan-awa ang bag-ong mga butang nahiabot na. So busa maigsuon. Kita binuhat sa Dios, espesyal. Doon natay maayong relasyon sa sinugdan apan ang naguba kini pinaagi sa sala. Unya karon ang tao kahimtang tungod sa siya sa makasasala, siya dautan nga pagkatao. Dautan siyang pagkatao. Lihok lamang sa Dios ang makaluwas kanato.
Sumala sa Jonas chapter 2 verse 9, salvation is of the Lord. Og nag-iingon ng Acts chapter 4 verse 12, and there is salvation in no one else. For there is no other name under heaven that has been given among men by which we must be saved. Walay laing ngalan sa silong sa langit nga gihatag sa Dios nga kita maluwas pinaagi lamang sa ngalan ni Kristo. Ug mingon si Kristo sa John 14 verse 6, ako ang dalan, ang kamatuoran o ang kinabuhi, walay makaadto sa amahan gawas kanako. Diyos lang mao'y makaluwas nato. Kining tanan, ang gugma sa amahan o ang katubsanan ni Kristo mahitabo kini pinaagi sa balaang espiritu. Kaya sa atong pagpaminaw diha, mukunsad ang pagtuo kay tungod mo ni timaan nga kita gianak pag-usab. Kay kung dili kita'y anak usab, kung sa gisulti sa John 3:3. Og si Jesus mitubag kaniya sa pagkatinuod, magaingon ako kanimo, gawas ko ng tao gaanak pag-usab, dili siya makakita sa ginirian sa Dios. Sa 5 nag-ingon, og si Jesus mitubag sa pagkatinuod, nagaingon ako kaninyo, gawas ko ng tao gaanak sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa ginirian sa Dios. Nganuman ang gianak sa unod, apan ang gianak sa espiritu, busa bersikulo 7, ayaw ikahibulong nga akong pag-ingnon kaninyo, kinahanglan nga igaanak kamo pag-usab. Kondisyon, walay makasulod sa Dios ay sa ginarian, walay makakita gawas kung siya igaanak og usab. Dili kini sugo nga atong buhaton, kundi kondisyon na dili kita makasulod sa ginarian sa Dios kung dili mulihok ang balang espiritu diha kanatong sa atong kasing-kasing sa pagpamino sa pulong, dili gyud ta may anak og usab, di ta kita og makasulod sa ginarian sa Dios. Unsa may paminawan mao ang ebanghelyo, ang gospel mao ay atong paminawan. So kung sa nag-iingon ang Titus chapter 3 verse 5, kita iyang giluwas dili tungod sa mga binuhatan nga nahimo nato sa atong pagkamatarong, kundi tungod sa iyang kaluoy pinaagi sa paghugas sa pagkatao pag-usab og sa pagkabag-o diha sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo yang igamit ang balang kasulatan nagaingon sa 1 Peter 1:23, kamo gianak pag-usab dili sa binhi nga madunot ra, kundi sa binhi nga walay pagkadunot pinaagi sa buhi og nagapadayong pulong sa Dios. So ang kaluwasan na igsoon, dili ni tinrabahuan. Minta sikag trabaho pagpaningkamot makabot nimo ang Dios, nagkadugang hinuon ang imong sala. Mauna hinungdan nga ang suhol sa sala mao ang kamatayon. Karon, tan-aw nato, susuyon nato, unsa may kahimtang sa tao sa diha nga siya nakasala o nakapanunod sa sala ni Adan. May igsoon. Tan-aw nato, mao kini ang kahimtang sa tao, ang pagkahingpit nga dautan sa tao. Nganong hingpit man, may igsoon? Ato kung tan-aw ni, amo pasabot sa hingpit nga pagkadautan sa tao, tanang kahimuan or faculties of men giguba o namansahan sa sala. Kung saan nato na ipag-describe na tubig migsuon sa baso. Unsa may tan-aw ninyong tubiga? Hugaw, limpyo. Limpyo, tin-aw, limpyo, lunsay. Mainom pang gani. Tamis ug bugnaw, pagkanindot. Kini mauni ang kahimtang ni Adan sa didto sa sinugdanan nga wa pay sala. Limpyo gyud ang iyang kinabuhi, lunsay, tin-aw, klaro, tamis ang iyang kinabuhi. Maigsoon. Nganay kahimtang. Apan sa diha siya misupak sa balaod sa Ginoo, unsay nahitabo maigsoon? Usara ka pagsubak, usara ka to diha sa sala. Kintahay. Kini mao ni sala, sulod nini igsoon. Unyang sulod niini hilo, no? Poison. Marka kalabira. Unsa may mahitabo og akong patud-an ding tubiga nga limpyo, lunsay, niining hilo. Unsa may mahitabo? Tanaw maigsoon, akong
kung ibubo ning sud ni. Unsay nahitabo? Ngit-ngit na no? Nga naman. Kay naman ang hilo sa sala. Hilo. Kini hugaw. Musulti kanimo, mao ni ang kahimtang karon ni Adan. Sa diha nga siya nakasala, lubog na, nganuman namantsahan naman ang tibuok niyang pagkatao. Bisan si Eva, duha na sila, tapad sila, og ang ilang mahimong anak nakapanunod pod ingani ang kahugaw ang atong kinabuhi. Migsoon. Ang pangutana, og kini poison ni, hilo kini. Nabay maayo diha sa tao. Nabay maayo. Walay maayo, nganuman. Naagid ang sala, nalubog sa sala, hugaw kayo, dautan kayo. So nabay maayo, wala. Unsa may kita nato? Lunsayng dautan ang tibuok pagkatao. Dili dautan kay tungod siya rapist siya, killer siya, mapatay siya, manumbag siya. Dili. Kundili ang iyang tibuok pagkatao naagyud naguba sa sala, nahugaw sa sala, gimansahan sa sala, so busa ang tibuok pagkatao from head to toes, mga igsoon, hugaw. Daot. Kung tawag ko na sa Biblia, unod nun, dili espirituhanon. Nawala nang iyang espirituhanon. Unod nun na. So karon tan-aw nato og unsay naguba nining sala sa kinabuhi ni Adan, sa iyang faculties, sa iyang matag kahimuan sa iyang tibuok pagkatao. Dili tanang mga tao Kristiyanon mo'y paglantaw nila sa ilang kaugalingong niana. Kaya ang pagtuo sa mga tao, doon na siya maayo. Dili sa makasasala, di sama sa uban. Tingalig, di yung kahimo sa uban nga mo patay, mang-rape, apan sa atog yung kinaiyahan, mauna ang atong itsura. Why maayo nato kita tanan daot. So wag yun tay ikaatubang sa Dios. It was written, no, not even one. There is no righteous at all. Mo na espiritual nga paglantaw. Apan sa atong unod ng paglantaw, maayo ta. Sa atong nagtuo ta nga ako, maayo kong tao, matinabangon ko, maluluyon ko. Upon the eyes of God, you are depraved. Hugaw ka. Kinanglan, alis daning imong kahugaw, kung sa may makapalimpyo ni inimigsoon. Ang dugo lang yun ni Kristo, mo ni makaputi sa atong sala. So tanaw na to, unsa may naguba nini sa atong kinabuhi, aron wa tay ka pasigarbo. Tanaw na to. Primero, ang kasing-kasing nato. Unsay nahitabo sa atong kasing-kasing ining kahimtanga? Ha? Limpyo ba ta kasing-kasing? Watay sala, may umanta nga ay, so klaro ang kasing-kasing, oy, wa ko sa, oy, unsa ba? Unsa may hitabo? Mansado kayo, nagsuon. Dunay hilo nga sala ang imong kasing-kasing. Karon matarong ba imong kasing-kasing? Dili. Jeremiah 17:9, unsay gisulti? Ang kasing-kasing malimbungon labaw sa tanang mga butang. O hilabihan gayod pagkadautan, kinsay makasusi niini. Way tao makasusi sa atong kaugalingong kasing-kasing, apan ang Dios mo'y makakita. Makita hugaw. Ecclesiastes 9 verse 3 nagiingon, dautan kini sa tanan nga nabuhat ilalom sa adlaw, nga usa lamang ang mahanabo sa tanan. Oo, usab. Ang kasing-kasing sa mga tao nga lalaki sa mga tao na puno sa kadautan o ang kabuang mao ang anaa sa ilang kasing-kasing samtang nga buhi pa sila o tapos niini sila mangadto sa mga nangamatay. Mismong pulong sa Dios nagiingon, no one is righteous, no, not even one. Wala gyud matarong. Kasing-kasing nato makasasala. Bisan pagkatong mga tao nga maayog binuhatan, makita natong sa mata sa tao, matarong gyud siya, santo siya. Siya ba exempted ba nga siya makasasala? Atong basahon ang Biblia, Ecclesiastes 7:20. Nagaingon ang Ecclesiastes 7:20.
Sapagkat tinuod walay tawo nga matarong sa ibabaw sa yuta nga nagabuhat og maayo og wala magpakasala. Bisan pag unsa ka santo sa tao, siya makasasala lang gihapon, mga igsoon. So tanang buhat nato, tanang pagpaningkamot nato sa relihiyon man, sa pagkamaayo man, mga igsoon, gikan na sa atong kasing-kasing. So tanang lihok nato sa matag adlaw, sa matag minuto sa atong kinabuhi, ang nagdikta na mao atong kasing-kasing. Unsa may sulod sa atong kasing-kasing kini guba man. Marcos 7:21, 23, nagaingon may igsoon. Kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa tao, nagagula ang mga daotang hunahuna. Pakighilawas, pangawat, pagbuno, panapaw, kaibog, kadautan, limbong, kaulag, kasina, panulti sa pagbuling sa dungog, pagkamapahitason, binuang, tanan kining mga butanga nga dautan nagagikan sa sulod og mao kini ang makapahugaw sa tao. Busa ang tao daot hugaw kay tungod ang iyang kasing-kasing nagpahimatuod nga kini nagguba gyud pinaagi sa sala. Limbong sa tao may unom ko isa oy, limpyo ang kasing-kasing. Tinuod ka sa imong pagpanan-aw. Ikaduha, unsa pa may giguba sa Ginoo sa atong pagkatao? Ang atong mind, ang atong pangunahuna. Kung atong pangunahuna, atong kahimtang, unsa man, limpyo atong pangunahuna, maayot ang pangunahuna. Hugaw, dautan. So, gingit-ngitan sa sala ang atong hunahuna. Mauna nga, nagaingon ang Roma 8:7-8, nagaingon, kay kaaway sa Dios ang panghunahuna nga alang sa unod, kini nagadumili sa pagpailalom sa kasuguan sa Dios, sa pagkatinuod dili kini makahimo sa pagpailalom niini, og ang mga ana sa unod dili makapahimuot sa Dios. Bisan pag unsaon natong trabaho nga magpakabalaan ta sa atong kaugalingon, self-righteousness, hala, mahimo kang pare, mahimo kang pastor, apan nagaingon, dili magyud mahimuot ang Ginoo. Gawas ko ng Ginoo, mo'y maglimpyo kanimo. Mao'y magpasaylo, mao'y maghimugso ka pag-usab. Anak gyud mahimaya ang Ginoo, mahimuot ang Ginoo. Now, karon ang tao tungod mao iyang kahimtang, doon na ba'y kaakuan nga muhimog matarong ang usa ka tawo? Wala gayud. Wala. Sa atong kaugalingon, self-righteousness. So unsa may lakaw sa taong makasasala, bisa pag unsa niya kabuutan, bisa pa unsa niya kadiyosnon, relihiyoso. Basahon nato Efeso 4. Ephesians chapter 4 verse 17-19. Nagaingon na igsoon. Busa magaingon ako o magapamatuod niini tungod sa Ginoo, nga kinahanglan dili na kamo managgawi ingon sa mga hintil or unbelievers, kinsang mga pangunahuna walay kapuslanan. Ang ilang pagpanabot gingit-ngitan. Sila nahimulag gikan sa kinabuhi sa Dios tungod sa kaburong nga anaa kanila gumikan sa katig-a sa ilang kasing-kasing. Sila dili na mubati og mitugyan sa ilang kaugalingon sa pagpatuyang sa kaulag, dalo sa pagbuhat sa tanang matang sa kahugawan. Mao na nga makadungog nila sila og wali, imo silang danihon, imbitahon dia wali ta, mayon sila nga binuang na. Ngano man, unod nun man ang ilang ang hunahuna. 1 Corinthians 2:14 unsa gisulti, ang tawo nga kalibutanon dili magadawat sa mga igatudlo sa espiritu sa Dios, kay alang kaniya kini mga binuang, og siya dili arang makasabot niini tungod kay kini ugod kinahanglan mang pagatugkaron sa espirituhanon nga pamaagi o paagi. Busa mga igsuon, mao na ang panghuna-huna sa katao, gingit-ngitan. Unsa pa man, ang free will, nagaingon ang tao dunay free will, ayaw ko pugsa. Naranas tao, gusto niya mohimog maayo, maluwas siya. Magluhod-luhod siya dito.
Kaugalingon din mo ng kababutan. Unsa may gisulti. Kung kini atong kahimtang tibok natong pagkatao. Hayra man ang imong free will, limpyo ba? Dili. Gibutaan sa sala. Gibutaan sa sala. So busa nag-ingon ng Romans 3:10, it is written, no one is righteous, no, not even one. So busa ang tanang tao kay tungod makasasala, nagabuhat na higugma og usay sala. May higugmang muino, may higugmang libak, may higugmang mamakak, may higugmang manlimbas, mangawat, maghigugmang manapaw, mangawat, unsa pa daghang pang panghigugma. Ngano man? Mao may kinaiyahan sa ilang amahan. Unsa kinsa may amahan nila? Dili ang Dios. Kay nabuhalag na sila sa Dios. Ang Dios mo'y nagbuhat kanila, anak sila sa pagkabinuhat, apan dili na sila anak kang Kristo. Sila'y anak sa ilang amahan. Kinsa ang amahan nila? Ang akong amahan nito sa di pa ko Kristohanon. John 8:44. Nagaingon. Sama sa mga Hebreo, mga Hudyo, sukok ang Kristo kay giingnan sila ni Kristo nga dili man mo sa amahan inyong amahang si Abraham, na may inyong laing amahan. Kinsa man? Basahan nato. Juan 8:44. Kamo gikan sa inyong amahan nga mao ang Yawa. Ari ko sakit kay na. Apan paminawi. Unsa may lihok sa yawa? Nga na makita sa atong lihok, may igsoon. Og ang inyong tinguha mao ang pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Siya maoy usa ka mamumuno sukad pa sa sinugdan. Og siya walay labot sa kamaturan kay ang kamaturan wala man diha kaniya. Inig pamakak niya, siya magasulti tukma sa iyang kaugalingong kinaiya kay siya bakakon man og mao ang amahan sa mga bakak. Klaro gyud nga siya may atong amahan ngadto sa di pa ta Kristohano. Kay mamakak man ta. Karon mamakak ka lang gyapon Kristohano ka na. Siguro Kristohano ka so di na nimo amahan ng yawa apan unsa man. Kinsa man karong uyuan nimo. Di gali imong ig-agaw. Ig-agaw na. So busa, kung ang tao daot sa iyang kaugalingon, guba tungod sa sala, mahimo ba niyang bag-uhon ang iyang kaugalingon? Mahimo bang magpakabalaan siya pagkamamatarong? Kung mahimo ka na, di na kinahanglan si Kristong mamatay sa krus. Dili na. Kaya naaris tao, pankamot sa tao, mabago siya, maluwa siya. Natanaw na itong Jeremiah chapter 13 verse 23, dinigilagway ang tao, nagdiwala ang siya'y kaarangang kaimuan, aron mabag-ong yung kagalingon. Jeremiah 13:23, nagaingon si Jeremiah sa mga tao makasasala. Makailis ba ang Ethiopianon sa kaitom sa iyang panit? Kung makailis ba ang leopardo sa iyang mga kabang? Nan, makabuhat ba usab kamo og maayo nga naanad sa pagbuhat og daotan? Tanawa. Ang mga Ethiopianhon maigsuon, unsam na kaitom, murag asol na pagkaitom maigsuon. Mahimo ba niyang maputi ang iyang kagalingon? Mingo pud mo nga, oy naay tambal ron. Na bitoy tambal, pobida. Mamuti lagi pero unsa may puti ah? Dili puti nga natural. Nga naman, kay tinuod itom gyud siya. Di gyud mahimo nga maputi sa negro ang iyang kaugalingon. Mao pud ang kabang sa leopardo. Why leopardo makabag-o sa iyang kabang? Wala gyud sa mao pud nato kung kita makasasala, dili nato kayang mabag-o ang atong kaugalingon sa atong pagpaningkamot. Mao na nga kay tungod ang atong kinaiyahan makasasala, sige tagbuhat og sala. Hangtod nga madawat na nato ang suhol sa sala, mao ang kamatayon, kalaglagan didto sa impyerno. Tubo sa maigsuon. Sa kahimtang sa usa ka makasasalang at daot, doon na ba'y kasing-kasing siya sa relihiyon? Bahin sa relihiyon. Pag relihiyon, but pasabot, pagpaningkamot sa usa ka pagtuo nga makakabot sa Dios. Doon na ba? Naagyod kay kasagaran doon. Pila ka reliyon? 800? 8,000 ba ang reliyon sa tibuok kalibutan? Doon na. Apan,
ang ilang pagpaningkamot sumala sa ilang kinaihan dili sa kabubuton sa Dios nga espiritual. Kaya nagaingon ang pulong sa Dios sa 1 Corinthians 2:14, ang tao nga kalibutanon dili makadawat sa mga igatudlo sa espiritu sa Dios, kay alang kanila kini mga binuang og siya dili arang makasabot niini tungod kay kini ugod kinahanglan mang pagatugkaron sa espirituhanon nga pamaagi. So busa magsugod wala gyud. Wala. Apan dunay pamaagi ang relihiyon. Unsa may buot pasabot sa relihiyon, igsoon? Ang buot sa relihiyon, igsoon, kini pagpaningkamot sa tao nga tinuuhan aron makakab-ot sa Dios. Apan sa tinuod, kung atong basahon ng Acts 16:22, kutog 25, si Pablo dito sa Atenas og siya nanulti sa mga tao kay tungod kada sa corner sa ilang balay, sa ilang building, sa ilang street naagi mga ribulto. Nga nay payag-payag. Nagaingon si Pablo atong tan-a, basahon ra gyud ang verse 22 lang. Nagaingon si Pablo, og batok kanila nangapil sa pag hasmag, no? I'm sorry. Verse 20 17 day sa 17. I'm sorry. Chapter 17. Sayop ko maigsoon. Nag-iingon sa verse 22, og si Pablo mitindog taliwala sa Areopago og mingon, mga taga-Atenas, nasabot ko nga tanang paagi kamo nga masimbahon gayod. Kanang masimbahon maigsoon sa Griego, mao na ang pinulungan nga religious. Religious gayod. Ipadayon nato pag basa. 23. Kaysa naglakaw ako sa kadalanan og naniid sa inyong mga ginasimba, nakita ko nga gani usab ang usa ka halaran nga diha niini gikasulat ni kining mga pulunga alang sa Dios nga wala hiilhi. Kining inyong ginasimba nga wala ninyo hiilhi, nan kini mao ang akong gimantala kaninyo. Ang Dios nga mao ang nagabuhat sa kalibutan ug sa tanang butang nga ania niini, maingon nga Ginoo man siya sa langit ug sa yuta, wala magpuyo diha sa mga templo nga binuhat sa kamot, ni pagaalagaran siya sa mga kamot sa tao nga daw may pagpangahinlanon pa siya, sanglit siya gayod mauman ang gani ang nagahatag og kinabuhi og ginhawa og sa tanang butang ngadto sa tanang mga tao. Sila doon na sila istampa dito nga way ribulto og nagisulat din kini mao sa Dios nga wala hiilhi. So busa kining binuhatan na religiously. Ang bot masabot sa religious sa English, superstitious belief. Masimbahon sa English pa. Masimbahon irreligious, meaning sa Tagalog mapamahiin, matuo-tuuhon. So busa actually ang religion pagtuo sa dili tinuod nga pagtuo sa Dios. Munang dunay mga grupo sa bungan, that's also a kind of religion. Ang club, that's a kind of religion. Apan dunay religion nga daw mura og Dios nang kay tungod Dios magipangita. Apan mo ni pagpaningkamot aron makabot nilang Dios, apan way makakabot sa Dios, gawas ko ang Dios moy mokabot ngadto sa tao. So sa atong panghuli maigsoon, ang pangutana, do na ba'y kahimuan ng tao aron maluwas? Wala. It is written, no one is righteous, no not even one. Wala gyud kahimuan ng tao nga makahimog espirituhanong pagpaningkamot. Gawas ko ang balang espiritu may mag-usab sa atong kinabuhi, tagaan tagbag-ong kanabuhang espiritual
aron mahimo na nato ang pagtuo, pagsalig ug paghinulsol sa atong mga sala. Pagsalig ngadto kang Kristo. Ephesians chapter 2 verse 8, kamo nangaluwas pinaagi sa grasya na dawat pinaagi sa pagtuo, dili pinaagi sa atong pagpaningkamot. Ngano man, unod nun man ang pangunahuna sa tao, o ang unod nun musangpot sa kamatayon. Tungod dili magpailalom sa kasaguan o kabubuton sa Dios. Busa, kaluwasan usa ka dakong milagro sa Dios diha sa kinabuhi sa tao. Kay ang milagro kana binuhatan og dili tao. Way makahimo na gawas ang Dios. Busa ang kaluwasan dakong milagro nga mobuhat diha sa Dios. Ephesians 1:4, diha kaniya sa wala pa matukod ang kalibutan, siya nagpili kanato aron kita mabalaan og dili masalawayon diha sa tubangan sa Dios. Ang kabubuton ng plano sa Dios may mitabo diha sa atong kaugalingon. Kita luwason pinaagi sa grasya sa Dios. Sama sa dagway ni si Lazarus, kay balong Lazarus na upat ka adlaw gilubong siya, nabaho na apan miingon si Kristo. Do you believe this? Ang ingon ni Kristo sa John 11:25-26. Kung atong basahon dito, maigsoon, nag-ingon si Kristo, I am the resurrection and the life, that whoever believes in me shall live, even though he dies, he will live forever. Si Lazarus, gisangpit sa Ginoo, Lazarus, come forth. Patay siya. Nabay patay mo salig. Gawas kung tawgon siya sa tingog sa Ginoo. Bakod siya. Mo na milagro. Og si Lazarus migawas. Og miingon si Jesus sa mga tao, badbari siya. Tabangi siya sa pagpanginabuhi, sa bagong kinabuhi. Usa, nag-ingon ng 2 Corinthians 5:17, whoever is in Christ is a new creation. All things have passed. Behold, all things has become new. So, mga igsoon, mauni ang primerong ang aron masabtan nato ang kaluwasan nga iya lang gyud sa Dios, dili ato. Kay tungod kita hingpit ang atong pagkadautan. Wa tay kaapuan. Hinaot pa, masabtan ninyo kining tanan. Ampot ta maigsoon. Salamat Ginoo sa imong pulong nga mong nasabtan. Tuo mi Lord nga lahi ang among tinuuhan kaniadto. Kaysa tinuuhan nga imong gitudlo karon. Hinaot pa Lord nga dili namo balikan katong among tinuuhan kay tungod dunay kasaypanan. Kundi magsubay binihas kamatuoran kay nagiingon ka sa John 8:31. Sa mga nagsalig kaniya, tinuod nga kamo ako mga alagad. Kung kamo magapabilin sa akong pulong, may balaan ninyo ang kamaturan, ug ang kamaturan may magahatag ninyong kagawasan. Lord, kung kami tagag kagawasan ni Kristo, tinuod gyud nga kagawasan ang among maangkon. So busa Lord, panalangini kining pulungan. In Jesus' name.